Good morning, Siargao. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga. Ani ana sabta sa laing edisyon sa atong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dinhi na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga ug sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao ug sa tibuok kalibutan. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao. Ang Dapasan, Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos del Carmen, General Luna, Socorro o ang mismong sa Pilar. Maayong buntag po. Shoutout kay Tita Sulapas Espejon sa Libertad, General Luna. From Taguig, gikan na kang Sir Nathaniel. Salamat po. Good morning, Sir G. Good morning, Siargao. Stay safe and God bless as always. Gikan na ka Ma'am Lenny Buo. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout ako sa akong mga anak sa natuyog pa, Gadyod Kuman, Samantha and Ezekiel James. Salamat po. Gikan na kang Ma'am Che Gabutero. Good morning, Kuya G. Good morning, Siargao. Gikan na kang Charles Ken Mantilla. Salamat, Charles. Good morning kanimo din na. Good morning usab sa atong mga frontliners o healthcare workers nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga silingan nga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur o ang Dinagat Islands o sa mga kasikbit nato na mga probinsya nga maabot ning atong live stream karon. Good morning po kaninyong tanan. Happy viewing mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga viewers, reactors, commenters. Maayong buntag kaninyong tanan mga ka-Siargao. Salamat sa inyong suporta. Shout out po kaninyong tanan mga ka-Siargao. Dili na ta maglangan mga ka-Siargao, atong pagasayron karon ang kahimtang sa panahon. Ilabi na karon nahimo ng bagyo o tropical depression ang atong gibantayan nga low pressure area. Ang dugang detalye gikan mismo kang Meno Mendoza sa DOST Pag-asa. Good morning, Meno. Magandang umaga po. Para naman sa ating weather update ngayong araw ng Martes, April 13, 2021. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin nakakaapekto po itong ating easterlies o hangin nagmumula sa dagat Pasipiko sa halos buong kapuluan, kaya't patuloy pa rin mararamdaman po dito sa ating bansa ang mainit at malisangang panahon at may posibilidad pa rin ng pagkakaroon ng mga isolated thunderstorms. Samantala, ang ating binabantayang low pressure area ay naging ganap na po itong isang tropical depression kagabi ng alas 8. At sa kasalukuyan, ito'y nasa layong 1,640 kilometers silangan po ng Mindanao. May taglay na lakas na hangin umaabot sa 45 kilometers per hour malapit sa gitna at may mga pagbugso naman na umaabot sa 55 kilometers per hour. Patuloy po itong kumikilos sa direksyong west-northwest sa bilis naman na 10 kilometro kada oras. Ang nasabing low pressure area sa kasalukuyan nasa labas po ng ating Philippine Area of Responsibility at hindi pa po nakakaapekto sa anumang bahagi ng bansa. Ang ating pong tropical depression na to ay inaasahang posibleng pumasok po ng ating Philippine Area of Responsibility by Saturday. Kaya patuloy pa rin natin itong babantayan at maglalabas po tayo ng mga update tungkol nga dito sa tropical depression na to. Magiging maliwalas pa rin ang ating panahon, subalit pagdating ng hapon at gabi, mas malamang po na magkaroon tayo ng mga isolated thunderstorms. Ang ating temperatura ay sa Iloilo City at sa Cebu City, ang pinakamataas natin temperatura, posible pong umabot ng 32 degrees Celsius. Sa Tacloban, ang ating temperatura maglang naman sa pagitan ng 25 hanggang 33 degrees Celsius. At dito naman po sa Mindanao, patuloy na mararanasan ang maliwalas na panahon, mainit at malinsangan. Subalit pagdating ng hapon at gabi ay malaki po ang tsansa na magkaroon pa rin tayo ng mga isolated thunderstorms. Ang ating temperatura naman
Maglalaro sa pagitan ng 24 hanggang 34 degrees Celsius dito po sa Zamboanga City. Sa Cagayan de Oro, 24 hanggang 32 degrees Celsius. At sa Davao City, 24 hanggang 33 degrees Celsius. At paalala pa rin sa ating mga kababayan, ang ating malalakas na thunderstorms posible po rin magdulot po ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. At para naman sa ating mga mangingisda at magamit po ng maliliit na sasakyang pandagat, sa kasalukuyan wala tayong nakataas na gale warning at ligtas pa rin sila makakapalaot saan mang baybaying dagat ng ating bansa. Samantala, ang ating araw, inaasahan sisikat po yan mamaya sa ganap na 5:44 ng umaga at muli naman itong lulubog sa ganap na 6:10 ng hapon. At para po sa mga karagdagang impormasyon, mag-log on lamang sa mga sumusunod sa ating Facebook and Twitter account, @Pagasa at sa ating mga weather report sa YouTube, Pagasa Weather Report at sa ating pong website sa bagong.pagasa.dst.gov.ph. At yan po muna ang latest mula dito sa Forecasting Center ng Pag-asa DOST. Muli isang magandang umaga ang inyong forecaster, Meno Mendoza. Mao ka na mga kasyargaw, ang latest updates nato sa kahimtang sa panahon. Daghang salamat Meno Mendoza sa imong report. Adunay tropical depression nga atong gibantayan karon mga kasyargaw. Og sumala pa kang Meno nga posible nga muabot kini o musulod sa Philippine Area of Responsibility adlaw nga Sabado mga kasyargaw. Apan magdepende gihapon na sa lihok sa maong tropical depression mga kasyargaw. Pwedeng masayo, pwedeng madugay ang pagsulod ni ini sa Philippine Area of Responsibility. Mayong buntag po, magandang umaga. Good morning usab kang Junel Isaac Legaspi. Salamat Junel. Good morning kanimo din ha. Good morning Kuya G. Good morning Siargao TV. Stay safe sa atin lahat. Watching from Malabon City. Gikan na ka Ma'am Baby Ruth Lanzadera. Salamat po. Mayong buntag Ma'am Baby Ruth og din na nasa Malabon. Good morning po. Maayong buntag. Ingat-ingat po kamo din ha. Ilabi na sa NCR. Good morning Kuya G. Pa-shoutout ko sa ako lolo nga si Isidro Febra diyan na sa Nuevo Campo, San Benito. Gikan na ka Ma'am Rosemary Arresa. Good morning. Hi, good morning Kuya G. Pabati po sa aking asawa ng birthday ngayon, araw na ito. Og ang aking anak na si Daniel Marie Galios. Happy birthday po kanimo din ha. Ilabi na sa asawa or bana ni Ma'am Rita Gallo. Salamat po. Og happy birthday. Speaking of greetings, good morning usab kila Ma'am Ivy May, Ilana Nelin Posesano, Neriza Inate, Diana Fe Flores o sa Cocalyong family. Salamat po. Maayong buntag kaninyong tanan o good morning mga kasyargaw. Happy viewing po. Gusto namin umuwi sa Dapa. Andito na kami sa Angeles City, Pampanga. Ano po ba ang kailangan para makapasok dyan? Kinahanglan lamang ninyo mga kasyargaw o antigen test result, trace up e-health pass mga kasyargaw para na makasulod sa Dapa. Kanara ang kinahanglan mga kasyargaw para na makasulod. O kung taga-Dapa gayud kamo mga kasyargaw, kinahanglan lang sab ninyo og acceptance kung gikan kamo dito na sa NCR. Apan kung Surigao nun na ka, RT-PCR test, trace up, e-health pass, valid ID, pagsukbot ng face shield, face mask, mga kasyargaw. Yan lang po yung kailangan. Gikan na kang Sir Lugao. Salamat po, maayong buntag. Magandang umaga kaninyong tanan. Dili ta maglangan mga kasyargaw atong pagasayron karon ang pinakaunang bahing sa atong mga balita dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Gi-lockdown nga resort sa General Luna miabot na sa 5. I-anunsyo karon sa lokal nga panggamahanan sa General Luna ang nadugang nga mga gi-lockdown nga resorts. Sumala pa nga ang tanang natala nga mga resort nga gi-lockdown gimanduan nga mag-lockdown asa hangtod na sa gikasabutang adlaw kanos ibalik ang ilang operasyon para na sa kaluwasan sa katawhang sa General Luna. Ang maong mga resort mao ang Lamari,
nga nahuman na ni atong April 10, 2021 ang lockdown. Sa Las Palmas o sa Calinaw Resort, ang lockdown nahuman na ni atong April 10, 2021. Samtang ang Las Palmas Resort nahuman na ang lockdown ni atong April 11, 2021. Samtang ang Lubihan Resort nga nahuman ang lockdown karong o mahuman ang lockdown karong April 16 pa 2021 o Palaka Resort nga mahuman ang lockdown sa April 18, 2021. Dugang pa nga mahuman lamang ang maong mga lockdown kung mahuman na usab ang contact tracing efforts o disinfection sa mga maong areas. Ang lockdown posible nga ma-extend karon o ma-extend kun ang maong mga resort dili mutuman sa o mosunod sa guidelines nga gikasabutan tali na sa maong mga resorts o sa RHU General Luna o LGU General Luna, mga kasyargaw. Speaking of lockdown, mga kasyargaw, ni atong niaging mga adlaw, naisgutan man nato on na pahayag man sa LGU General Luna o RHU General Luna nga adunay mga gipagawas nga closure o suspension order ang maong lungsod na ilan na nato mga kasyargaw kung kinsa nga mga resorts, kinsa na mga establishments ang mga gihatagan og closure o suspension order. Mao ang establishmento nga Siargao Central, Softa Surf Ranch, Hola Bar, Hub, Calypso, Surfing Temple, ug ang Maharlika, mga kasyargaw. Gika na mismo sa LGU General Luna, mga kasyargaw. Ako gayud nga tagpangutana ang maong mga kadaguan sa maong munisipalidad, mga kasyargaw. Good morning, Kuya G. Gikan na ka, Ma'am Kathy Bunao o Katie Bunao. Salamat, Ma'am. Good morning kanimo din na. O regards sa tanang taga Rare Philippines o sa Forever Fish Forever program diri na sa atong isla sa Siargao. Fish Forever team. Salamat po. Mayong buntag, happy viewing po. Salamat. Magandang umaga po kaninyong tanan. Salamat po. Happy viewing, mga kasyargao. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Kini good news nga doon na sa maong munisipalidad. Turismo sa Socorro nag-open na. Opisyal na nga giablihan, mga kasyargao, ang turismo sa munisipalidad sa Socorro kagahapong adlaw, April 12, 2021. Base na kini sa anunsyo sa Socorro Tourism Office. Lauman ang pag-abli sa mga tourist spots sa Masasuhoton Cove, island hopping o guban pa. Ani usab ang pamahayag karon, mga kasyargao, ni Socorro Municipal Tourism Officer Aga Vergalanida alang na sa official opening sa turismo sa Socorro ug ang mga packages nga pwedeng ma-avail sa mga turista. The municipality of Socorro, Bocas Grande Islands now officially and finally open for all tourists in the whole Philippines. So we would like to invite our neighboring municipalities, provinces to come and visit and explore Bocas Grande Island. We have a lot of attractions to offer, like our sandy white beaches, our Sohoton Cove, of course, the non-sting jellyfish, and other destinations that for sure you will love, and you will love to stay here in Bocas Grande Island. Samtang gipahingusgan karon sa munisipalidad sa Socorro ang pagpatuman sa mga health protocols ug angay nga buhaton sa mga turista, mga kasyargao, labi na kung mosulod na mismo sa maong munisipalidad. Aniya ang dugang pamahayag ni Aga Vergalanida, ang Municipal Tourism Officer sa Socorro. The local government unit of Socorro through the Municipal Tourism Office is now ready and prepared for the tourists who will be coming here in our island. In fact, we have prepared and we conducted
the dry run of the tour operations, Island Hopping and Sultan Cove Tour last Saturday. And we ensure that everything or everyone will follow the health protocols that we impose so that we prioritize health and safety of our tourists as well as the host community. Gihanyag usab ni Galanida mga kasyargaw nga ang mga angay buhaton ilabi na sa mga gustong magpa-bookings mga kasyargaw ilabi na sa mga turista nga interesado gayod nga mag-island hopping moadto sa Sohoton Cove o guban pang tourist destination sa maong munisipalidad. Ang dugang nga pamahayag ni Agaver Galanida. For your reservation and booking, because we only allow our tourists and guests to come here by booking and reservation. So for that, you have to visit our website www.socorro.gov.ph. We also have our Facebook page through Tourism Office or Socorro Tourism Office. We also have our contact numbers you will see below. And you can also visit us here at Socorro Tourism Office, Socorro Feeder Port, Socorro, Bocas Grande Islands, Surigao del Norte, Philippines. O na mga kasyargaw, ang latest updates mga kasyargaw dito na sa Socorro. Ilabi na ang pag-imbitar sa mga tourism officer sa mga turista nga magpabook o suwayan ang mga new amenities, new mga tourist destination sa maong munisipalidad mga kasyargaw. Ilabi na nag-open na gayon ang ilang turismo mga kasyargaw. Mahinumduman nato mga kasyargaw nga ni adtong March 25 tana mag-abli ang maong munisipalidad. Apan postpone ini tungod na sa pagsaka sa COVID-19 sa atong nasod Pilipinas o sa Caraga region mga kasyargaw. Apan karon dayon na gayod ang pag-abli ni ini mga kasyargaw. Kung gusto ninyong magpa-booking mga kasyargaw, pwede ninyong kontakon lamang ang FB page ng Socorro Tourism Office o pwede ka mo mag-email sa socorro.tourism@gmail.com o pwede ka mo mabisita sa www.socorro.gov.ph o pwede nyo kontakon kining mga numero 0910-441-3335 o 0927-1620949. Atong usbon ang numero 0910-4413-335 o 0927-1620949. Mao na ang contact numbers karon sa maong mga tourism office mga kasyargaw o sa maong tourism office mga kasyargaw. Congratulations po sa isla sa Socorro sa Bocas Grande Island. Salamat, maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning Kuya G, gikan na kang Ma'am Nezir Kamingoy Dominios Bosito. Salamat po, maayong buntag. Good morning Kuya G. Kuya G, pa shout out sa tanan taga Prince Fuel Station diyan sa Barangay Sayak, sa Kangkohoy, sa Santo Niño, sa Burgos, sa duha ka branches sa Dapa og diri na sa lungsod sa Del Carmen, sa may kilometro 1 poblasyon. Salamat Kuya G. God bless. Gikan na ka Ma'am J-Lo Pobe. Good morning Kuya G. Gikan na kang Atiyan Morillo. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Maradyaw na buntag Sir G. Pa shoutout sa mga Besinga family sa Surigao watching from Dasmariñas, Cavite. Salamat Sir G. God bless po. Happy viewing po kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy viewing. Salamat kaninyong tanan mga kasyargaw. Ilabi na sa inyong pagsuporta dinhi na sa atong programa. Salamat mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Serbisyo Information Caravan gipahigayon sa DILG Surigao del Norte, LGU Mainit ug sa Army.
malampuson nga napahigayon sa probinsya Surigao del Norte. Pinaagi na sa DILG o LGU Mainit uban sa 29 Infantry Matatag Fighters Battalion o uban pang line agencies ang serbisyo Com-Information Caravan netong April 8, 2021. Dito na sa Mainit Municipal Gym ang maong aktibidad gilangkuban sa libre nga circumcision o tuli, pagpanghatag sa goods, necessities o paraphernalia alang na sa barangay Tanod. Panahon sa maong aktibidad, ipahibalo sa mga nagkalain-laing services nga gi-offer o pwedeng ma-avail sa mga government agencies o gihatagan sila og idea kung unsa ang mga serbisyo nga ilang madawat o ilang maamgo sa maong serbisyo information caravan. Mi lecture usab ang 29th Infantry Battalion sa mga gipangbuhat nga dili maayo sa communist terrorist groups, mga kasyargaw. Salamat Sir Mauricio Bisinga sa imong pag-comment sa maayong buntag kanimo dinha. Salamat sir. Happy viewing po. Magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita karon, Zumba kontra COVID-19 sa Socorro ipahigayon matag Tuesday o Thursday o matag Martes o Huwebes na, mga kasyargaw, ang Zumba kontra COVID dito na sa munisipalidad sa Socorro. Matag alas 4 sa hapon dito na sa Socorro Feeder Port, mga kasyargaw. Dani ang tanan nga mutambong moapil sa mga Zumba kontra COVID para na mamahimong lagsik ang kalawasan sa mga Socoronhon. Ihanyag nga moapil kamo, mga taga Socorro. Good morning po, maayong buntag kaninyong tanan, maayong buntag, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin, mga kasyargaw, sa atong mga balita karon, cement mixer o backhoe gisunog sa communist terrorist group sa barangay Mapawa, Surigao City. Banang moabot sa 5 milyones ka pesos ang damyos nga hatod human gisunog sa mga rebeldeng New People's Army ang usa ka backhoe, usa ka truck mixer o usa ka generator set nga gipanag-iyahan sa CTB Construction sa barangay Mapawa, Surigao City kagahapong adlaw alas 11:40, mga kasyargaw, sa sayong udto. Naglusad og Joint Police and Army Operation batok na sa sakop sa Guerrilla Front 16B Northeastern Mindanao Regional Committee tungod na sa ilang gihimo. Samtang gigamit ang mga ekipo sa construction sa Farm to Market Road, mga kasyargaw. Sumala pa ni Police Regional Office PRO 13 Director Brigadier General Romeo Karamat Jr. nga ang hiniusang puwersa sa Surigao del Norte Provincial Mobile Force Company o 29th Infantry Battalion Philippine Army maoy migukod karon sa mga responsable kinsa nasuko tungod sa pakyas sumala pa nilang extortion activities. Hugot nga gikondena sa PRO 13 ang maong pagpangatake tungod kay timaan lang kini nga dili matud pa gusto sa rebeldeng grupo nga makabenepisyo ang mga yanong residente gikan na sa maong dalan nga magbutay o magsumpay sa komunidad padulong na sa Sentro Mercado, mga kasyargaw, sa Surigao City. So, ang latest updates karon, mga kasyargaw, dito na sa maong syudad. Good morning po, mga kasyargaw. Happy viewing po sa tanang viewers nato karon. Maayong buntag kaninyong tanan, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita karon, third batch vaccine rollout gihimo na sa Dinagat Islands. Kasamtangang gipangapod-apod sa 7 ka rural health units RHUs sa matag lungsod sa probinsya sa Dinagat Islands ang 1,192 ka vial sa Sinovac isip third batch sa vaccine rollout nga nangabot niadtong April 8, 2021. Alang kini sa mga nahabilin nga wala pa nabakunahan nga healthcare workers
sama sa doctors, nurses, barangay health workers o barangay health emergency response team kung BHERTS nga anaa kanunay sa frontline alang sa pakigbatok sa health crisis tungod na sa COVID-19. Usa ang pagpabakuna sa importante nga pamaagi aron mapugnan ang COVID-19 o mapakgang ang pagkuyanap niini sa komunidad. Iniusab ang padayon nga lakang sa provincial government sa Dinagat Islands agig pakigtambayayong sa Department of Health alang na sa pagsiguro sa kaluwasan sa katawhan nga padayong nakigbatok sa COVID-19. Mga na latest updates karon mga kasyargaw dito na sa probinsya Dinagat Islands. Good morning po, maayong buntag kaninyong tanan. Samtang mga kasyargaw, atong pagasayron karon ang kahimtang sa COVID-19 sa Caraga Region. Ang atong Caraga Region mga kasyargaw, aduna nay bag-ong naitala nga 79 kanyo confirmed COVID-19 positive cases mga kasyargaw. 29 niini ang naka-recover o walang naitala nga nangamatay. Sa kinatibuk-an mga kasyargaw, ang total cases sa Caraga Region miabot na sa 8,814, 658 niini ang ana gihapon sa isolation. Ang mga naka-recover ana na sa 7,830, samtang ang mga nangamatay ana na sa 326 mga kasyargaw. Mga latest updates nato karon sa kahimtang sa COVID-19 sa Caraga Region. Good morning po sa tanang viewers nato karon. Salamat po kaninyong tanan, ilabi na sa inyong pagsuporta din hina sa tong programa Siargao TV News. Salamat po. Good morning kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy viewing po atong pagbabasa ng inyong mga comment din na sa tong programa. Happy viewing po. Good morning Kuya G. Good morning kasyargaw. Pakibati sa akong mga ALS learner section legendary nga successful nga nagpa-validate sa ilang portfolio. Pasado na sila tanan Kuya G. God bless po. Gikan na kang Sir Henry Lubapis. Congratulations po sa ALS learner section legendary. Salamat. Good morning. I-continue lamang ninyo ang inyong pag-eskwela mga kasyargaw hangtod na makahuman kitang tanan. Kaya anaaman tayo kawalingong time para na sa pag-eskwela pagkapot sa atong mga kaugalingon success. Salamat Sir Henry o sa imong mga estudyante. Pasado silang tanan. Congratulations po. Happy morning Kuya G. God bless everyone. Gikan na kang Sir Honorato Mendoza. Salamat Sir Honorato. Maayong buntag kanimo din ha. Good morning Kuya G. Gikan na kang Echo Tango. Salamat Echo Lima Tango. Salamat. Good morning. Good morning kanimo din ha. JR Namata. Salamat po. Good morning Siargao. Good morning Kuya G. Good morning Antigro Bake Shop. Gikan na kang Ma'am Let Antigro. Salamat. Good morning po. Good morning Kuya G. Gikan na kang NM Ad Econar. Salamat ma'am or sir. Good morning po. Good morning Kuya G. Pa-shout out kina ate Terly o Kuya RJ Montinola sa Espinas, Surigao City. Gikan na kang Ma'am Glory Fel Kaga. Salamat po. Good morning. Maayong buntag Kuya G. Pa-shoutout sa akong mama, Igloria Alcomendra, sa akong anak, sila Yash King, Yashlyn, Ashley Kai, Kyle Vincent, sa akong mga igsuon, oga diha na sa Baligian. Salamat sa inyong programa, bisan oga naami diri sa NCR. Makabalo gihapon mi sa mga balita diha na. God bless po and stay safe po. Salamat. Ma'am Eileen Alcomendra. Salamat po. Good morning. Good morning Kuya G. Good morning Siargao. Gikan na kan Jemar Gonzales Sumalino. Salamat Jemar. Maayong buntag kanimo din na. Hi Kuya G. Good morning. Gikan na kan Ryan B. kay Tuna. Ryan, good morning kanimo din na. Good morning Kuya G. Good morning Siargao. Keep safe everyone. Good morning. Maayong buntag. Gikan na kang Ma'am Polborosa Elna. Speaking of good morning usab kang Ma'am Ivy May Ilana, Nelin Posesano, kang Ma'am Nariza Inate, kang Ma'am Diana Fe Flores, gikan na
mga kasyargaw, ang Kokalyong family usab. Salamat po, maayong buntag, happy viewing. Good morning Kuya G, pa shoutout sa tanan taga Kanlanipa, gikan na kang Ande and Garget. Salamat po, maayong buntag. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita dinhina sa atong programa Siargao TV News, kapin usa ka milyon na bakunahan na sa Pilipinas. Gikap report na karon ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque nga milapas na sa usa ka milyon ang nahatagan sa unang dose sa COVID-19 vaccine as of April 11, 2021. Kinatibuk-an nga mga kasyargaw nga 1,139,644 mga kasyargaw ka doses sa bakuna ang nahatag na og 965,169 doses ni ini ang gihatag sa mga A1 Health frontliners, mga kasyargaw. Mahinumduman usab mga kasyargaw nga ni adtong ni aging adlaw miabot usab ang dugang nga 500,000 doses sa COVID-19 sa Sinovac, mga kasyargaw, gikan na sa Sinovac, mga kasyargaw, dito na sa China, mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates nato karon sa kahimtang sa COVID-19 og ang vaccination program sa atong gobyerno. Sir G, maradyo na buntag sa tanan Surigao. Amping kanunay, Sir G, gikan na kang Sir Dionisio Besinga. Salamat Sir Dionisio, og kamo usab amping kamo kanunay, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita karon, FDA walay nadawat nga report sa gikaingong blood clotting tungod na sa AstraZeneca vaccine. Walay nadawat o nahilangat nga report ang Food and Drug Administration kung FDA mahitungod na sa blood clotting o pamumuo sa dugo sa mga natupukan sa COVID-19 vaccine sa AstraZeneca. Sumala pa kang FDA Director General Eric Domingo, human nga suspendihon sa Department of Health ang paggamit sa mga bakuna. Gingon ni Domingo karon nga nagulat na lamang sila og rekomendasyon sa Vaccine Experts Panel o sa World Health Organization aron na sa dugang impormasyon may tungod na sa bakuna o sa pagbalik paggamit ni ini. Gipamahayag usab ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergerie nga posibleng aduna pay dugang indikasyon sa paggamit sa maong mga bakuna. Good morning po, maayong buntag kaninyong tanan, mga kasyargaw. Speaking of birthdays, mga kasyargaw, sa atong Siargao TV birthday greeting, atong i-greet mga kasyargaw, advance happy birthday kang Ma'am Lucita Longos nga mag-birthday karong April 18, 2021, mga kasyargaw. Gikan na sa Rare Incorporated Siargao Cluster Team, gikan na usab kang Brent and Nanette and your loving husband Luz. Have a blessed 70th birthday, ma'am. Gikan na sa imong pamilya o sa mga friends, mga kasyargaw. Good morning, Ma'am Lucita Longos. Okay, speaking usab sa birthday, happy birthday usab ka nga Jan Rel Longgakit. Good morning kanimo din na. Happy 28th birthday kanimo. Salamat, maayong buntag. Happy viewing o happy birthday usab. Salamat, maayong buntag. Happy viewing po kaninyo tanan. Mao kana ang atong mga nagpag-greet karon sa ilang adlaw nga natawhan og advance nga pag-greet kaninyong tanan. Ato nang adlaw-adlaw nga ipag-greet kaninyo mga kasyargaw. Atong i-greet na adlaw-adlaw. Og sa mga gustong magpag-greet sa mga birthday sa ilang mga loved ones, pwede ka mong mo-fill up ng form din na sa ubos sa comment section, mga kasyargaw, para na mag-greet ninyo o i-greet na ako adlaw-adlaw gayud, mga kasyargaw, hangtod na mo abot ang ilang adlaw nga natawhan. Then please share sa atong live stream karon para daghan na makaibalo sa mga latest updates din na sa isla sa Siargao. Mayong buntag po, magandang umaga. Happy viewing, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita karon, 2 weeks nga Philippine-US balikatan exercise may arangkada na.
May arangkada na sugod pa kagahapong adlaw ang duha ka semana nga joint military exercise tali na sa Pilipinas ug Amerika. Gikumpirma kini mismo ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Cerelito Subihana nga mamahimong lahi nga Philippine-US balikatan exercise ang karon nga mga aktibidad tungod na sa COVID-19 kundiin aduna nay virtual portion og physical contact ang maong balikatan exercise. Sumala pa nga lakip sa 2021 balikatan exercise ang 700 kasundalo nga Amerikano og 1,000 nga sundalo nga Pilipino, mga kasyargaw. Good morning po, maayong buntag kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy viewing po og sa tanang viewers nato karon. Salamat kaninyong tanan, ilabi na sa inyong suporta karon mga kasyargaw. Maayong buntag mga kasyargaw. Samtang sa latest updates nato sa kaimtang sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas. Ang tibok nasod Pilipinas mga kasyargaw aduna nay 876,225 ka total cases sa COVID-19 na dungagan kini as of April 12, 2021 4 p.m. o 11,378 nga new COVID-19 cases. Ang active cases karon miabot na sa 157,451. Samtang ang naka-recover 703,625. Samtang ang mga nangamatay ana sa 15,149 mga kasyargaw. Mako na latest updates karon mga kasyargaw sa kaimtang sa COVID-19 sa atong nasod Pilipinas. Belated happy birthday sa akong anak na si Imo, celebrated her 13th birthday last April 5. Salamat Kuya G, ka na kang Sir Henry Lubabis. Happy birthday kang Imos. Happy late birthday di ay kang Imos. Salamat. Happy 13th birthday. Salamat. Happy birthday po. Sa tanang nag-birthday karon, happy birthday mga kasyargaw. Happy birthday usab sa akong anhing lola. Happy birthday kanimo la. Good morning, maayo tana. Kaw dina na sa heaven. Salamat po, maayong buntag. Good morning mga kasyargaw. Salamat. Happy viewing mga kasyargaw. Dinhi na lamang kukutob hangtod sa sunod nato nga panag-uban. Dinhi na sa tong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay nato masayran. Dinhi na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga og sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao og sa tibuok kalibutan. Kini ang inyong nag-alagad sa live stream karon, Kuya G. Moingon kaninyong tanan mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisok kamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas, maayong buntag kaninyong tanan. Happy viewing po, happy Tuesday. Ingat mga Siargao. #Siargao TV.